Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Lingay mong tupad ina wa kay gipakyas nga saad. Kanabang magsabot mo nga sunod buwan imong bayran ang utang, mahinumdom pa kana. Kita rabaro na arabatay 70 million nga utang. Hinumdom ang yug ko mo bitang bugat kay paminahon. Bugat ba? Kay di ko kalimot. Mahinumdom gyud. Nya dako-dako gani 70 million. Niya balhinonon pa gyud ta. Niya ang dako lang natong kalipay day karon kay ning tender na mag-resignation ang atong arsobispo si Bishop Jose Palma niadtong March 1975 naman siya nanasay na tudlo na nga bag-o natong arsobispo sa Sugbo si Bishop Abit Oy sa Bishop sa Tagbilaran. Atong pakpakan ang Ginoo. Salamat kaayo. So i-advance na to welcome si Bishop Abit Oy. Pa ko hibaw kanus atong installation. Hibaw na mo kanus ang installation. Wala pa. So yampo nato nga ang retirement time sa atong talahurong Arsobispo Jose Palma mahimong mabungahon sa iyang kinabuhi. Niya pasalamatan sa nato ang atong Arsobispo sa iyang pagdumala sa atong Archdiocese nga mibunga og dagkong mga events dinhi sa atong Archdiocese. Labi na tong IEC, Thanksgiving ni Pedro Calungsod, ang atong kaning 500 years anniversary o daghan pa. Ato sang iampo ang bag-o natong Arsobispo Bishop Abit Oy nga mas mabungahon pa ang iyang mahatag sa atong Archdiocese. Pero mao lagi na wa gyud kalampusan nato nga mahitabo basta dili sadta mahinumdom sa atong kasabutan sa Ginoo. Unang kasabutan nato sa Ginoo mga igsoon nga niingon ang Ginoo, sundan ninyo ang akong mga pulong ug mahimo mong akong mga anak ug ako inyong Dios ug Amahan. So giangkon tas Ginoo nga iyang mga anak, pero ang iya lang sang gihangyo nato pinaagi ni Moises, pinaagi sa mga propeta, labaw sa tanan pinaagi ni Hesus pag-abot na gyud niya dinhi sa kalibutan, sundan ninyo ang pulong sa Ginoo. Pabilin kamo sa sugo nga pabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Muna karon sa atong ebanghelyo niingon dinhi, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Ang pagpas-an aning 70 million nga bayronon, di ba bugat? Bugat no? Bugat gaan. Purting bugata. Pero og ato ning dad-on natos Ginoo ngadto ni Hesus mugaan ni. Ngano man kinsa man di ay si Hesus? Si Hesus dili usa ka tawo kung dili usa ka lawas, the body of Christ. O kinsa man ning usa ka lawas mao ang simbahan, ang katawhan nga sakop sa lawas ni Hesus. Kung ang akong wang kamot mualsa og 20 kilos nga bugas, mualsa siya, maglisod gyud kaning akong wang kamot kay di man kay kukusgan. Pero mutabang ang akong tuong kamot, unsa man? Mugaan dili. Unya naa pagyud koy sakristan nga mo tabang pagyug aswad, mugaan dili.
Mo tabang sad ang liminister og aswat, mo gaan dili. Porting gaana. Di ba? Ang pangutana mo tabang ba mog aswat aning 70 milyon. Og mahimo na nato pinaagis pagpalit og slots. Di ba? Ako na sad mong i-update kay nindot ning i-update nato. Ang atong grace kadtong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 7,139 ka slots. Nya naapay alsahonon nga 692,861 tag 100 pesos per slot. Kung dunay mga 50,000 ka mga atong murag gitawag na tog followers nga mopalit og slot nga tag 100 pesos nya kausas-usa ka semana dangtan og mga duha ka buwan ani napa ni mahibilin wala na. Napa tingali 692 man niya divided by 50 pilam na ka semana. Di naman sad mo ka maong kwenta. Napatingali mahibilin. Pero gamay na lang kayo. Bugat-bugat patingali. Gamay na lang. So inig-abot na ko ngatos Compostela sunod buwan, mugaan-gaan og jutay. Unya kung naay 100,000 nga mopalit og tagsa 100 pesos matag semana, unsa may mahitabo pila pa ka semana gikan karon mga duha dako-dako gining wagtang ang kuyaw og mopalit ning pila na rin atong subscriber sa YouTube 257,000 mopalit ning tagsa ka slot sud sa duha ka semana gikan karon aw tagsa ka slot kada semana gikan karon pila na lang kay may bilin. Wa na mo ka maumukwenta. Dali ra kayo pila ra man ang 100 pesos. Ang padirong saon pagpadala atong ipakita karon ang atong official basig di na sad mo mutan-aw ba anhiramos humili kutob so aton lang ning ipakita atong official contact persons contact number palihog ra godong o kana awa na tay mga kanimo ni ang atong mga account numbers. Nya mao nay angay ninyong sundon dili gyud mo masaag pero adto mo anang uban nga nagsigig yaw-yaw sa Facebook nya dili na day kita mao nay peligro. So dinhi ipadala either aning atong bank account numbers nining atong mga contact numbers GCash numbers nya mao sa ni mga contact persons nga inyong angay tan-awon kanunay dinhi lang ipadala di gina masaag maabot gyud na sa atong kana ganing destinasyon nga mao ang pagtabang. Unya kining atong sitio para itukod og mga balay ni ara ba say bagyo hinong umaabot karon kusog ing uwan luoy kay ning ato mga kaigsuonan nga ang balay magpayong sila kon ting-uwan dito sud silang balay. So at least makahimo tagpadayon tabang-tabang lang ba di jud kayo tanan pero at least natay matabangan. So ang atong halin sa sitio 4,799 na ka-slots nya napay 2,201 na lang ka-slots na available tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni 61 slot challenge nga tag 6,127 na ang atong nadawat. By the way katus ang atong Grace na sa to'y 70 slot challenge nga tag 7,035 na sad ka challenges ang atong nadawat. Salamat kaayo kaninyo nga nagsigi og palit. Nya kamong wap-ag yun kapalit nga naminaw nako usa lang ka slot atong hangyo each week. Hantod mahurot ni 100 pesos lang. Mga igsuon sa unang pagbasa niingon dire ang Ginoo, ako mao ako. Kaning ako mao ni angan sa Ginoo. I am who am or I am. Ana. Ikaw
og mosulti ka ngadto sa imong anak, ma, kinsay mobayad sa akong tuition? Unsay mo isulti? Unsay mo isulti sa imong anak ba? Ma, kinsa may mo gasto nako sa ako eskwelahan? Ako. Di ba? Kamusan mo ingon sad mo pader? Kinsa may mumisa nato namo karon? Unsay ako isulti? Ako. Pasabot di ay kana ding moingon tang ako atong giangkon nga ang Ginoo ni anato kay nga sa Ginoo ako man, I am. So we are nothing without God. Pero nga ang Ginoo nato mangako nata, mangako ba? Manaad nata. Og atong tumanon ang atong saad kay ang mutuman sa atong saad mao ang Ginoo nga ni anato. Mao nang ako ingnon ko, pader, dili ka ma-stress anang imong 70 million nya to pag nagpaabot ditong kuan. Nako, awa may gilaing mo pas-anan ni ako. Pag ingon akong ako, nisalig ko sa Ginoo kay ang iyangan ako man. Muna kamo mga asawa, ingna inyong bana, ako maoy mo atiman nimo. Di ba? Pasabot, ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Ako, instrumento lang ni ako. Nya maingon dayong imong bana, oh, suko man lagi ka nga dito ko sa akong kabit. Nya maingon dayon ka, masuko gyud ko kay imo mang gilapas ang imong kasabutan sa Ginoo. Oh, di ba? Mahinumdum unta ka sa imong kasabutan. Mao na atong tabangan nga ang kasabutan sa Ginoo matuman sa matag tawo pinaagi sa atong pagka-instrumento sa Ginoo. Mao nang mahinumdom sa unta ta sa atong kasabutan sa Ginoo. Ug kanus-a man nato gibungat matag ingon nato matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ako na ako'y gikasabot nga ugma moadto mis Camotes nya kuyog ang atong personnel kay dunay mag 50 years nga celebration sa marriage dito sa Camotes nga ang ilang balay sa ilang anak mo'y akong gipuy-an dito sa Queens, New York pag-adto nako. Nakaset na ang tanan gani murag nakalukat na ta online sa ticket. Unya kay niya may umaabot nga cruising. Gani wapagan siya mo abot sa atong nang landfall mo palay pagsuod sa atong area of Philippine Area of Responsibility nagsige na magbaha nya kusog-kusog naman ang hangin nya Eastern Visayas man mo'y maapektuhan mo nang ugma man kuno gyud mo abot siya nga mura na gyud sikit na gyud murag peligro nya Sabado, Domingo muhasi na siya dito sa Northern Luzon, apektado gyud ang Visayas, apil pagani ang ngadto sa Zamboanga o sa Surigao, Dinagat Islands inana. Munang unsa na to pag-interpret ani? Akong gitiksa ng akong kaning kuan, akong kontak na di na lang kumudayon pagkaanugunan. Nugon kayo. Di ko mo dayon. Nga naman, kining maong sitwasyon, nagpakita nga dili ko makahimo sa akong saad. Nga naman, gipakita sa Ginoo nga naay kaning sayon ana hindrance or babag. Mo nang niingon sa siya ni Moises, ayaw kahikurat ha, kay bisag unsaon nimong pakiluoy ni pero di gina siya mamati nimo pero maghimo kog mga milagro. Ya unsaon man ani paghimos milagros Ginoo nga madayon ko didto? Posible. Posible. Basin day ni kaugma mukalit lag declare nga wa na di ayo na hilis man. No na mahimo nang maayo atong panahon. Aw pila ra man say paglukat og ticket ngadto dayon. Pero di natin madang personnel.
Pero mo grabe hinoon, ana, dili na lang yung kumuahat. Kay nga naman, ayaw supakasad ang gibuhat sa Ginoo. Maurasad na, kining akong assignment dinhi. Dako kay na akong paglaom nga kung anhi ko dinhi magpabilin og assign, dali ra yung bayaran kining atong giatubang nga utang. Nya kana sang project nato des Columbari, hapit naman gina magsugod, dali kay siyang trabahoon kung ni ako aning parokyaha. Mo nay akong panglantaw. Pero ang hindrance kay ang naa may authority nga gisugo sa Ginoo, ang atong arsobispo, mi-assign man ako ngadto sa Compostela, ang mansag mosupa ko ana. So ako nang sundon og ang Ginoo nay mohimo unsaon aron ang atong ikasabutan, labi na ng Columbari project nga ato sa nang itabang dinhi sa simbahan, mahimong tinuod. Mahimo ba ng tinuod? Yes. Kay naa may Ginoo. Pero sa akong kaugalingong panabot o pamaagi, dili. Ang Ginoo nay mohimo ana. Muna si Moises, giingnas Ginoo, sunda lang ko kanunay. Ayaw ka balaka, ako lay mag-igo ana. Gilingiyay mong tupad. Ing na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Isaan ba sa imong tupad? Ing na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Kung na ako'y 100, ipalit din akong slot. Kanya, kung naay masuko na ako na yung pasayloon. Mabita na karon nagubot ning atong nasod, kay daghan kay masinupakon sa kamatuoran. Sad to say, ang ato mga politicians, labi na yung naas authority, yano kay silang musultig mga pulong nga way truthfulness. Na ay mga vloggers, na ay mga tao, bisan gani mainstream media, mga opisina nga ni pagawas o dokumento nga mao ni finding sa police report dito sa Amerika nga mao ni nahitabo. Yano kayong isulti sa speaker or spokesperson sa Malacanang nga that is fake news. Nya wa sila gisulti nga kana ganing way gipresentar nga ebidensya or kamatuoran. Pero ang katong gasulti nga mao ni nahitabo, nag-isa-isa sa official document. I-prove unta usa nato. Pero tungod ani bitang siging tinabunay sa kamatuoran, nagkagubot kitag maayo og daghang nasakit. Di na ta maghuwat og daghan pang panghitabo. Diin kitang tanan maapektuhan. Go back to God. Magpuyo ta sa kamatuoran. Magpuyo ta nga masaligon sa Ginoo. Mao nang anha ta kakita dihag tinuod nga kalinaw. Karon malaumon ko nga karong adlaw na nasay mamalit og slot. Ang pangutana, usa ba ka sa mopalit og slot o mobalibad? Tubag. Arangan lang kaya ni tubag, malangit na to, katong wa mo tubag na miligro mo.